mag-run out. So, we must be available. Available kita perminti para kung Ginoo na. Available ganita sa kalibutan. Diba ito, kung naay mga mayroon sa mga barkada, doon na nimong kailan, mayroon sa mga broadcast, na dito ito nakita, sa pila katuig. Bubisita ko sa mga, dagan may kagbuhato, may kasi di lang, wala, istoryahan na ko ba, para lang butangan, ka na maghinan, ka na kuguras, di gayon. So the same way, sa Ginoo, gahinan sa mga tuguras. Amen, no? Siguro kayo mo katuan karon, no? Katunay mga kwarta. Siguro mo mall. No? Shopee unsa. Pero gigahinan niyo siguro the time. Salamat sa Ginoo igsoon. So, today our topic is about how's it? Kaya itong topic igsoon is the gift fit for the king. Since Christmas series mo din na itong gina-teach ka na igsoon, ato ang isgutan ang kuan katong nga regalo or mga gasay so gidala sa three wise men. May wise men because they are not king. No, ino na Bible. No, ang mas ito three kings pero actually so they are astrologers, they are wise men. No, magbialamon nga tao, may jay man ang uban mago, no. Dili sila king. So atong basahon in Matthew chapter 2 verse 1 to 13. Atong basahon daan. Ingat rin. Excuse ako doons. Excuse ko doons. Kanan sa Drake kay tungkol mas airport. Matawo si Isus sa lungsod sa Bethlehem sa lalawigan sa Judea sa panahon na naghari si Herodes. Unya, may mga tao na may kaalam, may mga tao na may kaalam. Bahin sa bituon o nangabot sa Jerusalem gikan sa sidlakan sa buti pasabot gikan sila sa east, no, probably India, Iran, nana nga mga side, no. Ug nangutan na hain man ang bata nga tawo nga mao'y mahimong hari sa mga Hudyo. Nakita namo ang bituon nga nagpahibalo sa iyang pagkatao sa pagsubang niini dito sa sidlakan ug mianhi kami aron pagsimba kaniya. Sa pagkaibalo ni Haring Herodes, nini wala siya mahimutang mahimutang ingon man ang tibok Jerusalem. Gitigom niya ang kadagkuhan sa mga pari o mga magtutudlo sa balaod o gipangutanan niya sila. Asa man matawo ang Mesiyas? Sila mitubag sa lungsod sa Bethlehem sa Judea. Mao kini ang ginaingon sa Dios nga gisulat sa mga propeta. Kita na nandaan no nasa Bethlehem. Ikaw Bethlehem, yuta sa Juda, dili ka labing ubos sa dagkong lungsod sa Juda. Kay magagikan kanimo ang usa ka pangulo nga may mangbando sa atong katawhan ang Israel. Busa gipatawag ni Herodes sa hilom ang mga maalamong bisita nga gikan sa sidlakan. Iyang nasayran gikan kanila na untok nga taknas pagsubang sa bituon. Unya gipaadto niya sila sa Bethlehem nga nagaingon, lakaw kamo og pangitaa. Pag-ayo, ang bata, o kung makaplagan ninyo siya, kay baloa ako aron, muadto ako o musimba usap kaniya. Human nila paminaw ang hari, naglakaw sila, sa dito na sila sa dala, nakita nila ang pag-usap, nakita nila pag-usap ang bituon nga nakita nila sa sidlakan. Dako kayo ang nilang kalipay sa pagkakita nila sa bituon. O naguna kini kanila hangtod nga miabot kini o mihunong tungod sa nihimutangan sa bata. Human nila paminaw ang hari, okay. O naguna kanila hangtod nga miabot kini o mihunong sa gayud sa nihimutangan sa bata. O niya, misulod sila sa balay o nakita nila ang bata o bang siyang nahan nga si Maria. Nagluhod sila o misimba sa bata o niya giablihan nila ang ilang mga gasa o mihalad sila kulawan, insinso o mira. Pinagis damgo gipahimatmunan sila sa Dios nga dili pagbalik ngadto kang Herodes busa na mauli sila agi sa laing dalan. Ang Dios magapanalangin mo ba? Og sadya naglakaw na mga malamang bisita usa ka anghel sa Dios sa Ginoo ang napakita kang Mose pinagi sa damgo og ningon bangon dad ang bata siya og iyang inahan ngadto pagkalagyo kamo ngadto sa Ehipto pabilin to hangtod nga pauliot kamo
Kaya bata, pangitaon nun ni Herodes aron tatyon. Amen. Diyos mga katanalangin sa pulong, para isa. Okay. Amen. So, kita na to ang istorya, no? Kita na to, nadungog na to, nakuha na to, na kanito yung mga naglangyaw, naglakaw, so these are astrologers or astronomers or whatever, so they are not kings, no, sama sa kuan, but they are astrologers and so on, and no, ang ilang panaw ngadto sa kuan, sa east, so they are very long. I believe so, dili ni sila ingon nga pareha bitaw sa nakita bitaw nato sa istorya nga sila ra tulong. Kani sila kay taas man ni siya nga panaw, daghan ni sila kauban, karon pa ni, no, naay mga gadalaw kan ilang mga pagkaon, tubig, no, taas ni siya nga kuan, dili gini sila yung kay kung tulo lang ni sila, ma-miss out ni sila sa hari. Pumuagi ni sila Jerusalem, tulo ra ka kabayo, tulo ra ka kamil. Dili na makaon, subuti pa sa taas ni sila nga lunglay ni sila sa mga kuan, kanang karawan ni sila sa mga camels, mga kuan nagdala, so taas kayo. Unang na intriga si Haring Herodes, kinsan ni sila, uy, dagdagan ba ni? And there is another thing so that we must also remember is that sa diyang miabot sila, dugay-dugay po ni silang nanita. Dili ni sila ikot bitaw, nga niabot bitaw ka ng ay, ang ubang nga Bible scholar maingon nga pag-abot na nila sa Bethlehem, ang bata kanang murag tuig na nga na tao. Buti pa sa bot, dako-dako ng bata, siguro kabalo-kabalo na mo kuan, timbang-timbang, bulakaw, kamang na diligod sa atong makita daw nga kanang ubag-upang na tao. So, taas ang ilang panigsoon, no, kung nagdala silang mga gasa igsoon, no, nag-search sila, no, sa ato ba? Kung ato lang tao sa kagalingon, ng atong kinabuhi sa makaos na igsoon, adun na tayo panaw nga buhaton, adun na tayo journey nga kaplagan sa itong kinabuhi, mo na ang panaw na ito, talong kay Ginoong Hesus. Amen, no, natin ka na bitaw mga encounter, bitaw nga nakausap sa imong kinabuhi, mo na, ang panaw, dili na siya buti pasabot nga, milakaw bitaw ka sa kalugar layo. Buti pasabot nga adunay uswag nimo igsoon gikan sa imong nahimutangan. Spiritually ngadto sa nahimutangan nimo igsoon nga di adunay na kay relasyon ngadto sa Ginoo. No mo na imong spiritual journey. Unsa ka sa una dahil pagkahuman nahimutangan nga karon naabot na ka sa punto sa imong kinabuhi nga na kay pagsalig sa Ginoo, nakaila na ka sa iya mo na panaw igsoon nga atong batunon sa itong kinabuhi. Sama sa panaw nga gibatunan igsoon nining mga wise men. No, nato sila igsoon, no, ilang gibiyaan ang ilang comfort, ang ilang lugar, ang ilang kuan, nato sila sa lugar na wala nila hilan, wala nila na experiencehan, wala nila bantuan sukad na sukad. Yato sila dito sa ilang kaugalingon nga pusa igsoon. That is the same way na imo makaplagan ang Ginoo, imo sa dito, seek me and you will find me. Kung imo pangitaon ng Diyos, igsoon, imo yung makita. So yun dito nga kinahanglan din nato nga i-seek igsoon. Kung nato na ano tayo pag-seek o pag-search. Amen. Natay ka ng, no, ang mga wise men igsoon, na sila ka ng pagpangita sa newborn king, no, sa bagong na taong hari. Nag-symbolize igsoon sa desire sa human. Ang tao, naagin na siya bumaw sa iyang imagine na igsoon, ang kasing-kasing sa tao, naagin doon na siya space. May bumaw, na ikanap itong pasol bitaw na naikuan. Nga, si Jesus na nagkada makafulfill ang igsoon. Niya ang tao, sa iyang kuan, sa iyang pagdako, sa iyang pagkat, iya kung ikaplagan, kung saan makapalipay sa iya, kung saan makapuno igsoon sa bumaw sa iyang kasing-kasing. Siguro iyang gihimo mga bisyo, siguro iyang gihimo mga butang sa kalibutan, ang kuan, ang kadato, ang tanan ng butang, pagkauman, pag iyan ang makaplagan, mayroon siya kulang pa man. Di po may yung po nalimpay sa kong gibuhat. Ang tinawag igsoon, adunay bumaw sa iyong kasing-kasing, adunay space yung kasing-kasing, nga ang Ginoo ra gyud maka-fulfill. Ang Ginoo ra maka-satisfy. Sa diyan mo makaplagan ang Ginoo mo, yun din ka, muli na ipagita sa bugay ng kayo ng panahon.
So, there must be a seeking and searching in your heart, igsoon. Kung tinuod na, ano tao nangita, igsoon? Nangita din sa maturan. Nangita din sila. Dili, wala tao nga, okay rin ko, nga wala kong kailang kung saan anong si purpose na ko doon. Gibutangan ka sa Ginoo, space in mong heart, igsoon. Ngayon mo siyang panitaon. Parehas ni mga wise men. And there is a following of divine guidance, no? O ang mga kanang bitaw na idea bitaw parehas ni wise men ano na sila ginasunod igsoon nga bituon. O kabalo ko nga kanang naay science o naay guidance si Lord, especially igsoon ang una nga science, ang una nga guidance si Lord kani. Giya niya palong sa iya. Unsa pa circumstances kinabuhi nga gi-allow ni Lord. Nag-allow si Lord og kana bitaw kanang gawadon sa imong kinabuhi ang i-allow. Aron ikaw makakaplag ka nagilide ang kadato igsoon ang imong kalipay. Apan ang kalipay nimo tinudanan nimo nga treasure mao sa Ginoong Hesus. I-allow niya ang sakit igsoon para imo makita nga di ay ang imo day nga pagsalig dili kay sa imong pagpaningkamot sa lawas kay kung ang Dios igsoon magbuot sa imo pwede jud ka sa isa lang na pamilyo mawala ang imong maayong paglawas. Amen. So na guidance na yung mga giya, na yung mga butang, nang gibutang si Lord igsoon para makaduol ka sa iya. The same way igsoon kaning mga wise men, sila ginasulod nga guide. Pwede po nang imong guide igsoon, mao nang invite mo sa church. Kanang gaampo sa imo kada gabi. No, gaampo sila nga ikaw makabalik ka sa simba. Gaampo nga ikaw makakaplag ka sa grasyas Ginoo. Gaampo nga ikaw madasig pag-usad. Mo na yung mga guide igsoon. No, kanabitang mo ato sa inyong balay. Kadimta kang simba, niya na may nanuktok, na may nanaon. Kuyong tagsimba, nakaligo kagahat. So, ikatuloy sa na overcoming obstacle, buti pa sa buong, naagin yung mga kalisdanan, naagin yung mga challenges sa kinabuhi son. No? So, may mga challenges na itong ano mo kadalaw? Na tentasyon, na yung mga kalisdanan, o yung mga kahigulo, o muna obstacles. Pero, atong pag-ampo igsoon nga, pinagi sa, parehanin mo nga wise men, wala obstacle igsoon, nga ilang gididaan. No? Nagkat-kat sila buntot, ninaog sa disyerto igsoon, niato sa mga kuhan, siguro na yung mga higayon, naging wala na pakita ang bituon kay dagom, no? Para karon dagom, no? Wala po sila nakauswag sa ilang tawag o sa ilang panol kay nagulat-hulat man sila nga sa subang ang bituon. Sumuro man ilang giya igsoon. So sometimes ako yung mga challenges na to. Nga itong gilat-hulat na mga bunos, wala nabot. Nga itong ginuhunan nga magpadala na to para pang-lutsubina, wala nagpadala. No? Nga itong gihulat-hulat nga, monta na. Oh, ngayon man nga, sorry maha. Sorry gawa, sorry dong. Piki man ron. Oh. Saan ka? Mga challenges igsoon. Amen. Ingon na yung tangal. Lahi na kay Pasko tulog lang sa tutan No? Siguro maban sa inyo, may ingon nga. Tulad di ako ninyo, kasabot ba dito September, mga nigil mo niya. Ay, saan taman ba? Namagin mo yung mga kakulihan ko, hindi may ka na. Diba na may hinanang sa koleksyon, inyong sa kubang. Ingon na yung tao na, grabe ka, pila naman mo. Pila makatuig. Ingon siya nga. Diba na may hinanang sa koleksyon. Huwag naay ka na mga plano-plano na tutulong na sa tuig. Ganyan pagkahuman, pagkahapit-hapit ng Disimbre, nang giaway. Yung pagkahuman, wala na nating ganay. Di mo na yung ka. Atong naging tuig na ba no? Naging natagay rin bilin niya ng fruit cocktail o ganang kuhan niya. Karon wala na, murag masimang nagdalan. Usa po ligsod, kagan kayo mga butang sa kinabuhi. Usay, ngayon ka nga, nagplano kang mato ni lugar raw, niya sa kalintlang, ni sakit yung rayuma. No? May ganit kung rayuma rayson, kung naimingon ang doktor, hindi nakakatravel uwinan na, o mga dautan na mga kanang balita sa doktor, na nakita ngayon nani sa imong biopsy, nani sa imong ban. Obstacle exod.
Sometimes there are obstacles in life, igsoon, but we must pursue Jesus kinabuhi. Ayaw ka discourage, igsoon. Dili ko mo nga, dili na sila manguli. Dili mo masinati si Lord. No. Experience God, igsoon, in this Christmas season. Worship and offering. So nasila'y paligsoon ka ng kasi nga na nasila'y ka ng halad. Amen. O nasila'y halad, igsoon. O na'y pagsimba. No. Na'y sa kuha ba? Ayaw ng pagkantaan ng Little Drummer Boy, huwag na sa Bible. Para papampam. Ingon sila, wala daw Drummer Boy sa Bible. Pero ang mensahe sa kanta, kay mong sabto, hindi man sa iwan nga kuhan. Kana bitang, ang Drummer Boy man good, kato man kung wala sa yung ka-offer ba? Ang uban, ka-offer o gold, ka-offer o gunsa. Huwag mo po yung ma-offer, sir. Pero maayo mo kumudrums. Maayo mo kumukuhan. Una kong i-offer. The very message is on. Ato, pinakaunod sa itong mensahe karon. O sahe, wala tayong ma-offer. Biki man ang pastor eh. May naingon sa kuha, biki ulit pastor. Ay ko, ayaw kabalaka na. Ang tinutanay nga ko ang good essence is dili man si Lord mangita. No, si Lord dato igsoon. Ingon dito nga, ang imong ma-offer na pinaka-best sa Ginoo igsoon, ang imong love. Ang imong gugma sa Ginoo. Sabi ito, Mimo, di mo ko bulong kanta so. Di mo ko kabalo mo instrumento, di mo ko kabalo mo yung nani o yung nana. Yung ko, ang pinaka-best na mga offer sa Ginoo, yung gugma. Ang imong kinabuhi, ito sa Ginoo. Nasa lang yung symbolic na offer, so ato sa nga i-focus sa offering nila. Una is katong gold. Na may di mo malipay gold. Gold no, dahil na frankincense, na myrrh. So ato nang ikon, ato nang i-discover. So, the gift under eternal symbolism is soul. Unsa ang gold? Unsa ang kinsa may ganahan ko? Sa una siguro dili pa siguro kay imong ka na nakataas ang value sa gold. I don't know. Siguro maybe because karon grabe kayo ang commodity no, ang gold is very valuable. But gold is so that it represents royalty, wealth, and sovereignty. Buti pasabot nga ang gold is so nagpasabot kini nga halangdon pagkahari-harianon igsoon. Gi-acknowledge sa mga wise men na si Jesus is not just anybody igsoon, He is King. Hari siya igsoon. Dili lang sa mga Hudiyo, dili lang sa mga taga-Jerusalem, taga-Judea. He is the King of the world igsoon. Amen. Amen. Isa matariyo sa igsoon, kana ito mag-sinscript ito, dahil pagkauman kay ma-discourage ka sa imong nanawan. Sa mani, ako ang gipalit sa iyak. Ako ang flash na nibalik sa mga plastic man eh. Plastic. So ani, parehar na sulit tubig sister. Dito, tingala ka na dito mga bata dito, na imong aton sa eskwela mo, wala sulat rin mga bata. Mga bata ito, magbutan kang siguro mga bata, isoon na mahilig magbalo ng tubig. Yamingon, katog yung aluminum, katog aqua plus, o dito ano niya, bilis sila ganahan na itong plastic. No, kaya mo daw ilang dalawang sa eskwela, niya pagkaman, 1 on. Kung niya pagkahuman, kung naman ka kung di man lang niya mabilin, wala giinom. No? Uy, gusto mo niya imong balon-balon ka tubig niya, huwag ka may inom tubig lagi. Di ba? So, kanang ang kuan bitaw kanang it caters igsoon ang gold igsoon. It means we recognize God's authority over our lives, our finances, our careers, and ambition. It is the surrender of our resources and the rule to the on true King. Usahay, pinakalisod bitaw kayo. Kabalo ba kayo igsoon sa pinakadaghan na gisgutan ni Lord sa Bible? Dili sala. Kabalo ba mo sa kwarta? Pinakadagan na topic ni Lord sa Bible, dili sala, dili unsa kwarta. Kay kabalo si Lord ang kwarta igsoon pinakaduol sa kasing-kasing sa tao.
mura ba kana bitaw pinakakuan ba pinakamamon bitaw niya. So that's why so when this Magi wise men offer gold, so it means na Lord, you are the owner of our resources. Anything that we have, piniyalan piniyal mga kuan na din may kanang ipiyalan na din mo sa mga panalangin. Amen. So, another thing is kaning frankincense, kaning insinso. No, kanabitang ibutang bitaw sa kuan, dayon nangiyanan na bitaw sa kuan, sa mas papasok insinso. No, imo sila bunot doon na, di na bunot insinso na. Walay bunot pastor, insinso na, igsoon. So it means it smokes is symbolizing prayers ascending to God. No, na may verse sa Bible mingon nga pagampo daw sa mga tao daw unsama daw sa insinso nga tugdong sa langit. Buti pasabot igsoon nga i-recognize sa mga Magi nga si Ginoong Hesus mo ang high priest. Nagisgot mo ta about high priest, no? Katong Emmanuel, no, sa na di ba nga si Jesus dili lang siya high priest igsoon nga high priest nga kanang name lang, authority lang, kanang designation lang, but then Jesus is somebody, high priest igsoon that sympathize with our needs, with our condition igsoon. He knows igsoon that you are sad. He knows you've been broken. He knows igsoon that you've been in a lot of trouble in your life. And He knows igsoon you're suffering. That's why He is our high priest. Amen. So na-recognize igsoon nga matong kinabuhi day sa diyang nga nagregalo sila og frankincense igsoon, it is to worship, pray, and life lived in God's presence. Ngayon mo na kinabuhi igsoon, ang pinakahumot ni ini nga mahimo ni siya nasama sa humot ng insinso nga mao pagpamalagad sa Ginoo. Amen. So unsa pa maagi nga mahumot ang kinabuhi, dili nga ng perfume ka bulsa. Mahumot ang kinabuhi sa tao igsoon kung siya mangalakad sa Ginoo. Amen. Amen. Tapan mo tayo, brad. Ay, palagi simot, humot niya. Humot insinso. Amen. So He is our King, not just our King, but He is our mediator. So, gold symbolizes that He is a royalty, He is a King. Frankincense symbolizes igsoon that He empathize, nakabalo siya sa kasing-kasing, nag-serve sa igsoon. So another thing is kaning mir. Kaning mira igsoon. No, very peculiar kayo. Kanang bitong imagine na igsoon kaning mir gigamit niya sa pag-imbalsamar. Niya giregalo sa kabata. Imagine na kung may anak si Bati, kung si brother DJ Carl birthday, pila edad siya ng baby brother? To. To ang iyang anak niya pagkahuman, regaluhan niyo brad, akong regalo sa iyong anak brad, formalin. No, saan mo niya? But then it is a prophetically profound because Jesus later on becomes the Savior. It is to anoint the body. No, mere igsoon, pait siya ng substance, pait siya, mura siya kanang siya na pait siya to kanang bitang para ma-preserve ang body. It means igsoon that later on in the life the wise men know nga kaning ilang gihalaran nga bata, this is not an ordinary child. Someday he will give his life as a ransom for many. Iyang sakripisyo ang kinabuhi as a ransom for many. Ngani katong pagkuan di ba ingon sila nga katong iputang na si Jesus sa lugnanan, di ba? Niul nga to man si Mary Magdalene, di ba? Nagdali sila ato dito. It is igsoon to anoint the body of Jesus with myrrh. So, no? Kana bitong last bitaw niya nga inon pa nila last na kaliko, last na anointing, di ba? Ang lawas sa tao, malugtang, malata, magyod. Mupaingon ba last ng perfume, muning myrrh. Humot siya, pait kayo, it is to preserve igsoon. Pero later on,
Ma-overwhelm nagyan ko ng mir sa kadugta sa lawas. Kanabitang for the last moment bitaw. Magina. I remember one time, Dixon, nakikita ko one time nga gimbal sa mo ang usa ka kuan kanang tao kay pagkahuman idulang anak ningon nga palug ko putang aning pamada sa akong tatay munilas niya pagpamada. Nana ba? Ano bitaw? Last na pamada ni matay. 3 flower. Isa may nakapala na 3 flower. Sa una kaya ang lolo sa una, mamunay ko ang 3 flower, mamunay ang pamada. Every time makasimot ko 3 flower, makaremember ko ni lolo. Because that is really ikson. Imong last itong last respect ni mo sa dead body. That is the mere ikson. Your heart ikson. Kanang itong murugin mong gikuan ba nga you embrace ikson, sacrifice. Lord, kabalo ko Lord, mamatay ka sa cross. Kabalo ko Lord, magsakripisyo ka. And this is your sacrifice and this is my offering. Muna ikson. But then, wala ta kabalo. This is the third part. Ikson, wala ta kabalo. Ganapay ikaupat nga regalo ikson na ilang nahatag na wala na mensyon. Wala sa Bible. Pero may mong basahon nasa Bible. It means ikson, their love. Ang gugma ikson. Amen. Imagine na kayo. Katravel sila para lang makita ikson. No? Para sa mga nagmamahal ikson, walay malayo. walay layo. Walay lisod, walay budlay. Basta nakigugma. Muna ikson, ang ilang kasing-kasing sa wise men. Dayon, kanabitong ilang ibutang, ang ilang gugma ikson. Kanang imagine na ikson ang gugma mo ay nagpasabot nga bisan nakita nila ang si Ginoong Hesus nga usa ka bata, nakita nila ang balay dili kayo pareha sila nga balay. Sidi ang ibutang dito kanang no. Niluhod sila ikson, nisimpa sa Ginoo because they know that no, muna love and reverence ikson, dili mamili ng love ba? Kung gugma bitaw kay yung Ginoo ikson, bisan pagpatuon ka sa usa ka lugar nga di kanang inusara ka, nagsakripisyo ka, dili na lisod sa imo. Ano ba, may gugma ka? Anong lisod man nimo bitaw nga? I-share gugma sa Ginoo? Tuod kay wa ka ka-experience sa gugma sa Ginoo. Tuod lang. Wala ka katuhog igsoon sa unsa gyud ang gugma sa Ginoo, pero kung imo matuhog igsoon kani mga tawhana, grabe kayo nila kalipay sa mga kaplagan nila si Lord. Ningon ang 1 John chapter 4 verse 19, ningon siya na naigugma kita kay ang Dios man ang unang naigugma kanato. Amen. No, even before your first I love you Lord, even before your first worship song ginakanta, even before first ka nihilak sa Ginoo, mga ipasaylo sa Ginoo, kabulok kay igsoon ipasaylo na kandaan sa Ginoo. Gigugma kaniya igsoon labaw sa tanan. Inginana siya ka dako ang iyang kasing-kasing para sa imuang. Ang pinakadako igsoon nga gasa kay ilang idala dili ang bulawan igsoon, dili ang mira, dili ang insinso igsoon, ang pinakadako gagasa nga ilang nadala mo ang kasing-kasing nila igsoon. No? Pero sarap ano ang kasing-kasing. Na ito matukang kasal ni Kuan, di mato ka dito. So may gadala ni mo brad, ako pag-gugma. Dito ka dito. Masa may sudan dito brad, away sudan dito, pag-gugma rin po. Daw na standards kalimutan. Sa nagkikigip, adiri ka. Pero kay gift. Pero kabulong kay igsoon kanang gugma. Kung na kay gugma bitaw sa Ginoo, you can offer love when we choose kindness over criticism. Kanang kung na bitaw mo saway sa imo, suryahan ka kilimaw, kung na kay gugma sa Ginoo, mayon ka nga bahala brad, panalanginan di ka. Bless di ka. Amen. When you have love igsoon, you could forgive. Sama nga ikaw di pasaylo.
Kung nakaigugma kanang dili ka musimba igsoon nga di ganang ritual lang. Kanalang basta lang makasimba. Because but you love devotional devotion. Alam bitaw, dili bitaw nga simba ka kaya na kayo gusto makuha. Not like exam. I'm not saying na kung ano, nabitaw na iban kita. Kung ito na to ngayon mornings para natay pangayoon sa Ginoo wish. Kung tinurunay ka na igumag, sa pag 90 mornings na exam. Yung mga kwarto, kaya naman ay igumag ka. Amen. So, we love when we worship not our ritual but our relational and devotion exam. No? Ang gumag exam, he will go out of his comfort. He will go out of his safety and he will go out of his time sama sa mga iman at ang ngani. Iya yung itagaan o kanang panahon. Itagaan mo niya o comfort exo. And love is what caused Jesus exo everything. You know, Jesus, ayaw tayo sa dito sa langit exo, wala naman siya eh. Naglingkod sa trono sa mahal. Wala si problema dito. Ang mga kwa dito, ang hili yung kaupan. Pero ano ninawag ni Jesus para sa imo sa kuha? No, no. Dayon, natabo sila last one exon, returning in a different way. Sa diyan na nag-worship sila sa Ginoo, ni Jesus Christ exon, ipadayon sila sa anghel. Mingnan silang nabili mo pagbalik sa inyong giagian kay ngano si Herodes. Nagkuha na dito siya, nag-bluff. Nagkuha siya, nag-iilan na siya, gusto siya nga makabalo, umasa si Ginoong Isus na tao, kaya naman gusto niya nga yun. No, dili siya gusto nga naay ka ng musunod nga hari sa Israel. And that's what it's on when God warned them not to go back to the same way that they go through. And no, when we transform our lives, it's on ingon ang Matthew chapter 12 verse 2 to pasang sa diri. Unsa ginaingon so ingon dito pinagi sa dako gipahimutan sila sa Dios sa dili pagbalik ngadto kang Herodes busa na maulay sila kagi sa lain dalan. Kanang lain dalan. Hindi mo tapat lain dalan. Lain dalan. Kung si Lord Igsoon, maabot sa imong kinabuhi, ang imong kinabuhi Igsoon, maglain din nagdalan. Dili na ginawagi sa karaan ng dalan Igsoon. Di naman ito dating daan. Di naman ito sa karaan imong pamagi Igsoon. Mato na sa pamagi niya. Amen. Kung nakaimamat ka sa gugmas Ginoo, i-reroute ka niya Igsoon. No, ang gugmas Ginoo, i-reroute sa imam ato sa lain na dalan. I-transform your journey. Buti pa sa ang imong journey, Ikson, dili na parehas sa una. Kung imong journey sa una, Ikson, hakbang ka isa, Ikson, balik ka tulo, atras ka tulo. So diyan nga, nahimamat yung Ginoo, ay magpamay, paglakaw ka to siya, padayon na, Ikson. Kung madlugod ka mutikang sa una, Ikson, hadlog ka na matumba ka. So diyan nga na kay pahilugmas Ginoo, bisan pa matumba ka ika-70, dili ni mo'y panaging Igsoon, padayon ka sa gugmas sa Ginoo. It is because when God knows you, Igsoon, when you encounter the love of God, you will not go the very way, Igsoon. Nagiluwas ka niya, no? Palangkon ka niya sa laing dalan. Amen. Now, challenge na ko sa inyo, Igsoon, karon nga week na nabilin, Igsoon, sa ato ang December. Ug sa umot na tuig Igsoon, dalay ng bulawan. Bulawan, pastor, huwag ko'y bulawan. Ang bulawan ay nagpasabot sa imong skills, sa imong resources, sa imong submission, sa imong katuyuan. Amen. Huwag ko'y bulawan, pastor, nakay-skills, nakay-resources, nakay-submission sa iya. That's good, Igsoon. Ikadua, bring your frankincense. Dalang imong insinso. Sa insinso. Ang insinso nagpasabot sa imong pagsimba, pagdaig sa iya, sa imong ampo Igsoon o sa imong pagtawag sa iya.
Amen. Kung sa una, tulog-tulugan na ni mong church. Kung sa una, Igsoon, wala kay, okay. Wala dyan kay ka na itong, pag humano ka ng simba, ay mo pamati. Nahuman na dito. Nakalatas rin ko. Ito ba, Igsoon, God will change your heart. But when you encounter the love of God, every Simon, no matter na kanabitaw ni siya, ito, million experience o na, kanati kung ganang hinapasok eh, matumay yung kumo sa misturya na siya. Pero Igsoon, kung nabitaw, kung mas ginawa siya pag pinakalaw siya na paso, na yun kayo makatungan, na yun kayo mapuga, na yun kayo masinati sa iya Igsoon. Ganun man, it's your heart that changes Igsoon. It's your worship, it's your prayer. Kasi mo Igsoon, sa una, di ka ganang mamati sa tingog si mo asawa, lang niya aking sakan o pa rin. Pero sa diha, Igsoon, na nakailan ka sa Ginoo, na usap na. Yung mamati si mo asawa, uy, pagkalamihan yung kayo din siya ng istorya, dahil no, ang iya din yaw-yaw, pag-igugma din Amen. It changes Igsoon. Everything. When you encounter the love of God. Mira Igsoon, buti pasabot nga, your willingness to share is suffering. Matay si Ginoong Isus, are you willing to share? Uban sa tuwa? Lisig na ako pangayoon ni Lord. Kaya mga sampiring. Bala na sila na. Kilabot na. But then Igsoon, kabalo ba ka nga, when you are married to, when you encounter the love of the Lord, you are married to suffering. You are married to, ingon man si Lord, I'm not promising you a good life, but I promise that I will be with you wherever you go. Sa tawagan na, balisod, masayon, kauban si Lord. Di ba itong, isang mga nagkadawag ka ng mga wedding vows. No, for better, for worse, for riches, poorer, till them do us part. No, wala sila mingon, for riches, for good ra, no? It makes Igsoon, when you embrace the mere Igsoon sa regalo ni Ginoong Isus, you embrace not only the good things, the blessing, the wonderful things, but you embrace sacrifice, you embrace hardship. Amen. All for the glory of God. Amen. Amen. Hindi man permanente ang kinabuhi sa tao, Igsoon, na indol, permanente na mag-awas-awas ko na ang inyong ano, wala na kabutangan. Asa may butang ng ham? May butang salong. May butang litso, dito na sa biso, kagana kayo na rin, natapok na. Pagkayahay na, pagkanindot ka. Nagsilingan, microphone pa. Ito, naglilingi nun, ay iso di bulan, ay hamon, ay kuano, duha klaseng hamon, ay tamis, ay bili. No? Ay klase-klase na mga makaroni, no? Ay lasagna na, basta dagana. Hindi pa makaunta na. Nagsilingan basta. Nya, pag-abot, nagpadala sa tundong o glikson, butang sa loob, tapat zero. Dito na yung nanay, Igsoon. Dito na minti, yung nanay. Ay, mga higayon, nalintay, Igsoon. Ay, mga higayon sa kinabuhi. Saman eh. Tulong lang ta. Huwag maratang manilingan. Ay, kinala na tayo, Igsoon. But it doesn't mean, Igsoon, nagkasandaan ka sa Ginoo. God loves you, Igsoon, all the same. So, sama sa mga wise men, Igsoon. Mga wise men. Saan ang mga wise men? Ang women na patas ka mo. Mga wise men. Isa may nakakigrabe nga pagsulay. Parehas mga wise men. Nakasalag-salag. Natumba. Napangos. Nakabsan. Igsoon. Atong kalipay. Nagpalagad niya po na ito sa Ginoong Isus. He is with us, Igsoon, this year and the years to come. So let's all rise up, Igsoon. Let's pray. Hallelujah. Mindot, Igsoon.
Lord, salamat kayo man. Nabili ikaw, Ginoo, nagaubad sa mo, Ginoo. Sa among lakaw, sa among panaw, Ginoo. Sa among mga pagampo, Diyos. Among mga kaigsunan pa namo, Ginoo. Ang mga minahal sa kinabuhi, membros pamilya. Who have not known you yet, Lord God. Who have not listened, Lord God, to our prayers. Atol karon, Lord God, nanagi ako, Lord God, nasalagi ako, mapag ako nag-abot din, Lord God. Nagsul, inasilang hangat, nag-star, nag-iyan. Ano nasalaan sila, Ikson, because wala sila niyangan. I believe, Ikson, abot ang panahon na sila umangat na Ikson. Kaya makita ang giya, Ikson. Kung bakit yun ng person, Ikson, na nasalaan karon, atong karon, nasalaan yapon. Apila sa sino pag-apo, higa lang Ikson. Karon, name them, Ikson. Utter their names. Let their names, Ikson, be heard from heaven. Come on, Lord, salamat kayo, man, that this person